Ayo. Ayo. Oy, unsa man? Wait sa kadali kay wala ko naman og make up. A few moments later. Habang ako ay naglalakad, nakatingin Unsa man imong tuyo? Ana siya, dinig ko dilaw-dilaw na halaga, dinig ko. Ay, oh, unsay size ato? Dere na size. Adun to na. Ay, sige tara. Bitaw dito na. Ay, sorry. Lah tayo go pa. Ala. Ay nasap. Ang tutay babay. Grabe. Kalima naman niya. Boy man tawa na. Ang ate ka na ni good buutan gyud tanawon ba. Buutan gyud. Tanaw gadalag chicks. Hustler ka naman. Dili. Di na madala. Expert na nasta nang expert klaro kayo. Pagin mo kay naiiro. Magaling kang kupal ka. Awit na mo para di ka masakag, ma'am. Patay ba? Sundan na to na. Patong sundan na. Patay gito na. Sana. Lagi paksit gitu ron. Ma'am, nangyayalagti ka, ma'am. Ingkot sa dari, ma'am. Mawali na kung gingon mo sapatos ni mo, ma'am. Pagpili lang din sa imong ganahan. Nani ko sa color white. Sakto ginan ako ng color white. Kaning kaputi imong ganahan, ma'am. Sige, ato ni sukod mo. Minyak niya sapit sini ron. Bukan ni tabo bay. Wala pa. Sudah sugdan, ma'am. Ah, sige. Sugdan. Ibukbukada para masunod. Unsa na ron? Ala kalindot di mo kuan ala. Lubagon ko no. Usa ko ni lubag. Lubagon siguro ya. Kalma lang niya, ma'am. First time no? Nabaguhan lang kung bagay. Wala ko ka-expect sa imo, ha? Ala, akboy kayo. Ala bantog di dagang nagkukulit babae niya. Di ay ki dako di ki iya. Daan pa ko lagi akboy. Dako na iya dako. Dako giyagan. Mamay na sa Sudah yun. Masunod na daw ko no. Ala, itaktak ng sulay mo. Okay na siya.